100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang pagkasulbad niining pandemic. Iampo sab nato padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios pinaagi kang Kristo. Wala kami igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagikan sa Dios kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kundili iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon, apan ang espiritu naghatag og kinabuhi. Gikulit ang balaod diha sa papan nga bato ug midan-ag ang himaya sa Dios sa paghatag niini. Bisan tuod nahanaw ang kasanag diha sa naong ni Moises. Sulaw ra kaayo kini nga tungod niini ang katawhan sa Israel wala makatutok kaniya. Kun ang balaod nga nagpahamtang sa kamatayon gihatag uban sa kahilabihang kasulaw, mas masulaw pa ang iya sa espiritu. Kun ang paghatag sa silot giuban ng kasulaw, mas masulaw pa ang paghatag sa pagkamatarong. Kun itandi ni ining maong kasulaw, ang kasulaw kaniadto nahanaw na. Kay kun adunay kasulaw ni adtong milungtad lang sa makadiyot, mas masulaw pa kadtong mulungtad sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga
Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Ug simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Si Moises ug si Aaron, iyang mga pari, ug si Samuel, usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan. Nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod ngayang gihatag kanila. O Ginoo nga mong Dios, gitubag mo sila. Usa ka Dios nga mapasayloon kanila mao ikaw. Bisan nagabalos ka sa ilang mga daotang buhat. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo atong Dios. Ug simbaha siya diha sa iyang balaang bukid, kay balaan man ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa o yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan
ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Sa unang pagbasa, si San Pablo may hisgot nga ang balaod nga kadtong sinulat giilisa na og bag-ong balaod nga wa gisuwat og papan or wa gisuwat og papel. Nya kining balaod nga sinulat nagdala og silot. Ang balaod nga wa gisuwat og papel nagdala og kaluwasan kinabuhi. So ang kuan ba ang pag-analyze ni San Pablo kung atong tan-awon, atong pamalandungan, makaingon gid ta nga giwagtang di ay ang balaod ni Moises pag-abot ni Hesus. Sakto di ay ang mga Hudiyo nga niingon iyang gisupak ang balaod ni Moises. Naghimo siya iyang kaugalingong balaod. Si Hesus sa atong ebanghelyo maingon sad siya, wa sad ko muanhi aron wagtango ng balaod ni Moises ug sa mga propeta. Mianhi ko aron tagaan sila hustong kahulugan ug unsaon pagtuman nga makumpleto gyud pagkatuban hasta gani ang gamayng kudlit sa balaod. Kinsa maroy sakto ani, si Hesus o si San Pablo? Ha? Mura mag nagsumpaki kay si Jesus ingon siya di wa jud kumuanhi aron pagsupak niya si San Pablo na ingon siya ang balaod ni Moises duna nay bag-ong kasabutan nga gihimo. Bag-o na. Ambot lang kisay saktuan nila. Mangutan-ala niya ninyo mga matay na mo. Adto ala niya una si San Pablo. Niya una pa kamo adto ni Jesus. Ngano man ka San Pablo nga imo manggiingon nga giilisa nagbagong kasabutan niya si Jesus niingon man nga akong tumanon hastang gamay kay kudlit. Niya ning hulga pa gani si Jesus kinsa tong magsupak sa balaod bisag gamay lang kayong bahin sa balaod niya motudlo sa uban pagbuhat sa ingon maiwit gyud mo sa gingharias langit. Ambot na ba kay ranking ng gingharias langit nga adto na kas pinakaiwit. Murag di mo sa tingay tinuod ang kanang iwit sa gingharias langit ang akong pagsabot ana binase sa teolohiya isalikway ka sa langit maadto ka sa impierno. Mao na siya basta magsupak-supak tas balaod pero kay giilisan mang balaod. Ang akong gamay nga solusyon ani si San Pablo wa maghisgot sa balaod nga katubang gihatag sa Ginoo ang 10 Commandments nga gisalikway ni Hesus kung dili kadtong gipatuman sa mga Parisiyo o mga Hudiyo nga silutan nila ang tao dinhis kalibutan. Kay ang balaod gos Ginoo nga gisugo ngadto ni Moises aron pagluwas sa katawhan sa Israel. Katubang pinili nga katawhan ba? Kinahanglan na sila balaod nga sundon. Niya ang mo dagmal nila patyon sa Ginoo. Motong ilang mga kontra patyon gyud sa Ginoo adtong panahon ha patay gyud aron mo gawas nga kining nagtuman sa balaod maluwas. Mao na siya. Nakaron ang nahitabo ang mga Hudiyo mismo kusog naman kayong musilot sa ilang isig ka Hudiyo. Ingon ayaw kaon o sa to hugaw nga mananap. Inigkaon na nila di nakakasod og templo. Doon na sila balaod nga ayaw paghikap og makasasala. Kanang pag-shake hands lang ba? Bisag ka na tinging ana-ana.
ana, basta mo kahit kag murag virus ba, murag COVID nga ang tan-aw nila sa mga makasasala nga makigkuyo gani kag makasasala di naka-apil sa templo. Ana ba? Murabag nahimo na noon nga ang balaod nga gihatag sa Ginoo gigamit aron isilot sa magtotoo. Ana, awa mo kasabot. Wa sa ko kasabot pa kayo. Unya karon pag-abot na ni Hesus, dili na namoy himuon nanglitan ingon ang Ginoo, ayaw panapaw. You shall not commit adultery. Ana, ang babae nga mapalgan para sa mga Hudiyo ba? Ang babae nga mapalgan nga nag-commit og adultery, supak man ni sa sugos Ginoo, patyon, batuon ang hangtod mamatay. Mo na ilang balaod. Pero si Jesus pag-abot na niya, ingon siya, kanang balaura maunay makapawagtang sa langit sa imong kinabuhi. Mauna pag tinabangay mo nga di mawagtang ang langit. Nya unsaon man? Higugmaa ang makasasala, dumti ang sala. Kay kadto mang sala mo importante nga di nimo mabuhat. Imong batuon ini ang nakasala. Nya ikaw nga nagbato, ikaw ba nga nagbato, wa ka musupak sa giingon nga ayaw pagpatay. Oh. Nakuha na mo? Mauna siya. Sa imong pagsilot og dinhi sa kalibutan, mogamit as balaod sa Ginoo, nya silutan nato ato isig ka tawo. Nakasa na punta. Di ba? Oh, ana. Awag yapon mo kasabot. Mauna nga si Jesus ni anhi aron tagaag hustong kahulugan nga ang balaod ang gihatag sa Ginoo aron pagluwas sa atong kalag. Unya kung na failure ka karon, dunay gasunod ana nga pasaylo, dunay forgiveness. Unya balik na sa kagsubay atong balaod sa Ginoo. Nya ma-failure na pug ka, duna na say gasunod ana nga forgiveness kung gusto lang gyud ka nga magbag-o. Muna why limit na ang forgiveness sa Ginoo aron makatuman tas balaod sa Ginoo. Unsa man nimo pagtuman og ipatay na ka. Di ba? Mao na kanang death penalty gidili na sa atong simbahan kay unsaon pa man nimo pagpatuman unya pagpabag-o sa tao kun imo nang patyon. Sa inyo sang pamilya pananglitan nangabit imong bana nya imo sang buwagan. Kinsa may namatay ana? Kinsa may namatay? Ang inyong kaminyoon namatay. Yahay naman tong inyong panaad nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato, matuman pa na. Wa na, patay na. Ikaw niya pa din, wa man siya mutuman. Ay nakasa, lagi. Tabangi, aron makabalik. Makabalik ra mo na, mga 30 katuig, 40 katuig, mubalik gina siya. Aron adto gid mo mga matay didto sa inyong kaminyoon. Nya dili ba success ba na? Dili na success? Huy tubag. Success oy. Kay wa man mapungkag inyong kaminyoon. Nagpabilin man. Siya lay nila kaulakaw ngadto kay natintal. Pero nakabalik yun. O niya kung imong gibungkag inyong kaminyoon, wa na, unsa pa may iyang balikan. Sa dihang nakaamgo na sa iyang sayop, unsa pa may iyang balikan, nga wa naman diha. Wa naman kadiha. Sa kaluoy sa nako pader. Mao na si Jesus nagpakita siya, mas luoy ko, kay wa ko kasa, ako'y gilansang sa cross, aron do na mo'y balikan. Aron do na mo'y balikan, magpalansang ko sa cross. Mao na karon kita duna na tay paglaom nga ang balaod sa Ginoo matuman ra gid ni nato kay gitagaan man ta og kahigayunan nga makabalik og malimpyo pagbalik. Og kinsa tong magtuman niini og magtudlo sa uban dako kuno didto sa langit. Kamong mga ginikanan nga ni aron dinhi inyong anak nga babay
sigihag kulatas bana. Unsa inyong itudlo? Buwagan o pakamatyan? Sige. Kamo bang mga ginikanan nya buutan kay imong anak gatinarong ang iya pagyong bana mao pag imong suyop unya magsugal pa unya sipyat gamay kulata dayon. Unsa man? Pabuwagan o pakamatyan? Mo na ningon si Jesus ang magsupak niining balaura niya magtudlo sa uban pagtuman sa ingon mahimo jud kang iwit sa gingharias langit. Tudlo igyod nga day ang kamatayon moabot gina nato may bana ka og saway bana. Swerte kay kang mamatay sa kamot sa imong bana. Ngano man matuman gid nimo sa hingpit ang inyong gisaad didto simbahan. So nya di man ni mao maamong saad kami mang duha mo'y naas kasakit og sa kalipay sa dili na mao. Kami bitang papa nimo mao man sana ang imo mang papa mo'y akong dakong kasakit sa kinabuhi. Yaon niya, hay na maros papa man siya, patay na. Pero wa mamatay nga nagbuwag mi, namatay siya nga nagkuyog mi. Pero sakit-sakit yun. Pero maura mangyapon day, mamatay ra mangyapon ta. O makigbuwag ani imong bana, mamatay gyapon ka dito. Siya, more save, more serve man ko sa simbahan mukuyog man kong father. Kanas father, day, mamatay gyapon na. Pero ang nindot nga mamatay kang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Di ba? Ang sama day nindot niyo kanang namatay kang kasupak sa sugo sa Ginoo, mamatay ka nga mitalikod sa imong saad sa Ginoo. Kanindot anang mamatay ka tungod kay nagtuman ka sa imong saad sa Ginoo ug mao na ang balaod nga makaluwas. Dili ng balaod nga gipatuman sa mga Hudiyo nga gisaway ni San Pablo. Ingon din siya midadag ang naong ni Moises nga nagdala sa balaod nga nagdala og silot. Mas mudanag ang balaod nga nagdala og kinabuhi. At tanawa karon no, hay may mas nindot nga kanang murag attractive kayo kadtong sa mga Hudiyo o ang kang Kristo nga gipantudlo nga balaod? Ang kang Kristo. Sa mga Hudiyo, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Nindot man paminahon, pero suwayo. Ikuha niya sa imong mata, kuwai sa siya giyang mata. Ikuha niya ngipon, kuwai sa ngipon. Di ba inigsimba na to, pulos tabuta og mga pangag. Kabati na tanahon. Pertingilara yun. Niya pari buta. Kay gilugitan sa smadre. Inikatawas pari pangag ana kay gikuhaan sa ngipon. Ngilad kitag naong. Niya unsa may kang Kristo, sa dili na mao ha, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Unsa may mao, unsa may sakto? Love your enemies. Kung sagpaon imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas. O di inigsimba diri, ang katunga lagom og naong, ang katunga tarong pagnaong. At least ba, mahibaw kag hain tong gisagpa, hain ang nanagpa. Di ba? At least na nahibilin. Maragwa man gyapon mo kasabot tingali. Magimo taglay example kana ingos Kristo nga pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ana. Unsa may mahitabo ana? Kung ang imong bana nangabit, nya magpakamatay ka para anang imong bana. Unsa may mahitabo? Di nimo mapatay imong bana. Di sad nimo mapatay iyang kabit. Nya maikog mo sa tong mapatay nimo di buhi mong tulo. Huwag mo kakuha. Pero imo silang patyon, musukol man to, di, posible mapatay nimo imong bana, nasuko ang kabit, gipatay sad ka, unya ang kabit sad, nasukan sad sa imong igsog, gipatay sad, patay mong tulo. Nindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pangayoon nato karon sa Amahan nga iya kitang hatagan sa tanan natong mga panginahanglan bunga sa atong pagkamasinugtanon sa iyang mga balaod sa gugma. Busa moingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami, Ginoo.
Alang sa atong simbahang Katoliko nga magmalahutayon kini sa pagtudlo sa kasuguan sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa atong nasudnong pangagamhanan nga ang hustong balaodnon nga makiangayon, mauunta kini ang masunod ug pagsalikway sa dili makiangayon. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, nga sila makakita na sa kahayag sa panagway sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Makagagahom og mahigugmaon nga Dios dawata ang among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, pihimaan sa mong gugma, sa gupaw santos na. Kining panog, kining dino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliha, dihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang
imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini mao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa
inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Nining langit nung kalanon, idawat sa kabus. Ang saad ngaway kapakyasan, sana matay sa krus. Dini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdala nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Yugihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kung kita usab mopatuman sa balaod sa Dios diha sa mahigugmaong pagpaningkamot nga maluwas ang atong isig katawo.
update sa Hope and Opportunity o sa atong St. Vincent Healing Strength Slots. Murag hinay kay rong halinda. Ang atong paano matingali mga kwarta ro mga tao. Ang atong kanini ang nahalin as of yesterday sa Hope and Opportunity ning abot na og 4,011 slots. Pakpak ya po na ihalin. 989 na lang ang nahibilin. Ang atong St. Vincent's Healing Strength slots nga tag 500 para sa atong retablo. Ang halin as of yesterday o pakabot 200, no? 154 pa ka slots. Pakpak lang yapon nate halin. So ang nahibilin daghan-daghan pa ni 3,846. Siya rog way mainganyo ani ighuman sa to. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500